Biyahe sa mga gagmay nga barko posibleng makansel karong gabi tungod sa gibanabana nga pagkusog sa habagat. Artist catch mga suspect sa pag-ambush kang attorney Amelie Alegre ug mga kauban ipagawas sa kapulisan. Mga delegado sa APEC meetings nagsugod na og pangabot. Labor Union ng Lantaw nga maapektuhan sa ilang welga ang mga lugar nga gisuplayan og kuryente sa duha ka planta sa KEPCO. Interfaith rally pasiugdahan sa mga laiko sa simbahan alang sa pagsupak sa pagpasar sa balaodnon nga motugod sa same-sex union. Maayong hapon Subo, Kabisayan. Biyahe sa mga gagmay nga barko posibleng makanselar karong gabi tungod sa gibana-bana nga pagkusog sa hangin nga habagat tungod sa bagyong Ineng. Nunod sa pagsud sa bagyo sa Philippine Area of Responsibility, gipaubos na sa storm warning signal ang mga lugar sa Northern Luzon. Ang dagan sa panahon gisundan ni Andrea Patenya. Gipaubos na sa Public Storm Warning Signal number 3 ang Batanes Group of Islands, Northern Cagayan, lakip na ang Babuyan ug Calayan Group of Islands. Signal number 2 ang ubang bahin sa Cagayan, Apayao ug Ilocos Norte, samtang signal number 1 na ang Isabela, Northern Aurora, Quirino, Ifugao, Mountain Province, Kalinga, Abra ug Ilocos Sur tungod sa bagyong Ineng. Kaganihang alas 10 sa buntag nasigpatan ang mata sa bagyong Ineng 375 kilometers east sa Calayan, Cagayan, nga dunay hangin gikusgon nga 180 kilometers per hour ug pag-unos nga 215 kilometers per hour. Naglihok gyapon kini westward apan mihinay ang movement niini ngadto na lang sa 13 kilometers per hour. Karong Sabado sa buntag kini gikatakdang mo landfall sa Batanes Islands. Matud sa Pag-asa, bisan ug wa gipaubos sa public storm warning signal ang Kabisayan, magkaanam-anam og kusog ang hangin dinhi sa Subo tungod sa hanging habagat nga gihigop sa bagyo. Gani posibleng mo issue na sila og gale warning karong hapon. Sa text message nga gipadani Coast Guard Cebu Station Commander Weniel Azcuna kaganihang alas 11 sa buntag, gipaybaw ni ini nga wa pay nakanselar nga biyahe sa barko. Lunes pa sa buntag gikatakdang mugawa sa par ang bagyong si Ineng, apan Martes pa masinati ang maayong kahimtang sa panahon, kay bisan ug mugawas na sa par si Ineng, magpabili na ang habagat tungod sa laing weather system nga si Typhoon Atsani. But still, doon na punta yung mga habagat kay katong usa si Atsani, mo sa ito yung magapadaan itong habagat, no? Dili na si Ining. So, yung mga Tuesday, May ng panahon na to, init na ta, ngadto na sa mga Friday. Sa special weather forecast sa Pag-asa alang sa lalawigan ug dakbayan sa Subo atul sa APEC meetings, mapaabot ang mapanganuron nga kalangitan ug mga pag-uwan-uwan sa hapon o gabii, sugod ug mga adlaw. Tomorrow, Friday, doon na tayo mga light to moderate rain. Also Saturday, light to moderate rain. Hopefully, dili kay kakusog ang uwan na to kay tungod sa kusog kay hangin bagat. Matod sa Pag-asa, hangtod sa buwan sa Setyembre sila maghimo og 5-day special weather forecast, di lang alang sa Sugbo kundi lakip na sa Bohol, Negros Oriental ug Tacloban, aron ilang mapadanga to sa APEC organizers ug magiyahan ang mga delegates sa ilang mga biyahe, hilabi na kadtong plano bisita sa nagkalain-laing tourist spots sa Central Visayas. Alang sa Aksyon Bisaya, Andrea Patenya. Bisan og magwelga ang mga empleyado sa planta sa kuryente sa KEPCO, dili kini makaapektar sa supply sa kuryente sa Subo. Wala usab kini epekto sa franchise area sa VECO kay wa kini magkuha og kuryente gikan sa mga planta nga nahimutang sa Naga. Nagsubay sa mga istorya si Andrea Patenya. Operasyon sa planta. Matod sa Department of Energy 7, gipasaligan sila sa KEPCO management nga di maapektuhan ang operasyon sa ilang mga planta bisan sa hulga sa labor strike. Mipasalig sab ang National Grid Corporation of the Philippines, power generators ug distributors nga i-prioritize ang power supply sa Subo samtang dunay APEC meetings. Ni-assure po ng power generators ang distribution utilities na ilang i-prioritize din sa Cebu City kaso whichever diha kung may mga interruption o unsa na sa grid, i-prioritize yun ang nila nga na-available power din sa
Cebu. Bisa ng opisyales sa Sebeco, may pasalig nga andam silang mutabang. Gibantayan ang mga substations nga nagsupply og kuryente sa mga lugar nga ipahigayon ng APEC meetings aron pagsiguro nga di kini mo malfunction. Apan kung may tabog yun ang worst case scenario diin dunay mga power interruptions, may pasalig ang mga hotels nga andam na ang ilang mga generators alang ning maong panghitabo. Apan tubag sa VECO, gamay ra ang posibilidad nga magamit sa hotel sa ilang generator sets kay sigurado silang why power interruption sa hotel sa ilang franchise areas. Gideploy na sab nila halos tanang personnel sa field aron pagsiguro nga hapsay ang ilang energy distribution operations. Naka-standby tanan amo ang teams, ongoing ang clearing operations there para walay mag-trip na mga lines. And with regards to supply, sufficient ang supply para di walay power interruption. Dugang ini, bisan pa man og dunay power supply shortage ang KEPCO, di sila maapektuhan kay wa sila nagkuha og kuryente gikan ni ini. Wa sab sila mabalaka in kasog magkuwang ang power share nga ihatag kanila sa NGCP. We have other markets where we can get our power, and then we have deals with other corporations also like GCGI, AC, Vivancy, DCC, PPC to provide power for us in case. Alang sa Aksyon Bisaya, Andrea Patenia. Gilauman sa labor union sa planta sa KEPCO nga mosalmot ang sobra sa katunga sa mga empleyado sa ilang pagwelga karong Sabado. Ilang gilantaw nga maapektuhan ang mga lugar nga gisuplayan og kuryente sa duha ka planta. Ang aksyon gisundan ni Ray Pasaporte. Usa ka piket ang gipahigayon sa kanhi empleyado sa KEPCO atubangan sa planta sa kuryente kinsa giubanan sa grupong Sanlakas. Si Luel Sanchez ang gitaktak nga empleyado sa KEPCO ug giila nga presidente sa Union nagkanayon nga kini maoy ilang pasiuna nga kalihukan. Karong Sabado sa unang adlaw sa APEC meetings himuon ang labor strike. Mipirma ang 12 ka supervisors o 46 ka rank and file sa kapin usa ka gatos ka empleyado alang sa pagwelga. Ang pinaka-ebidensya na to aning kaning pagpartisipar sa mga membro sa kaning strike. Ang pinaka-ebidensya, pinaka-official evidence ni mao ang resulta sa atong strike voting. Sa atong strike voting sa tanang mga member sa union, wala gyud ni butar nga dili sila gusto sa strike. Tanan ni butar gyud nga uyon sila sa strike alang sa pakiglaban namo nga rin. Ilang gipanglantawan nga maapektuhan ang supply sa kuryente sa Mactan, lalawigan sa Sugbo ug Negros Island nga maoy gisuplayan og kuryente sa duha ka planta sa KEPCO. Ilang gihimakak nga gituyo ang strike atol sa pagsugod sa APEC meetings karong Sabado. Wala gyud ni namo gi-intention nga i-timing namo sa EPEC. Itagaan og tan-aw na to ang kuan gyud, ang kamatuoran gyud is that 2 months ago, nagsigi na mi og mediate ani sa Department of Labor through the help of NCMD. But because dili gyud epektibo ang among effort together with the government towards the management or sa among tulokon, wa gyud pagkasinabot, morning na abot gyud nga ri karon. Usa sa gipangayo sa labor union mao ang pagpabalik sa pagtrabaho sa ilang giilang nga presidente. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Nagmontar o Regional Operations Center ang kapulisan aron maoy mag-monitor sa tanang dapit nga agian sa mga delegado sa APEC Summit nga nag-anam nagpangabot kagabi. Nagsunod sa aksyon si Leslie Caminada Vistil. Katambaya yung sa Regional Operation Task Group ang National Operation Joint Task Force aron masiguro ang seguridad sa mga delegado sa APEC Summit. Gani nagmuntar sila ining Operation Center nga mao'y mag-monitor sa tanang lihok sa mga delegates. Kanunay nilang gimonitor ang tanang CCTVs nga ilang gimuntar lokop Metro Cebu. Ilabi na nga kasagaran sa mga delegates, mga butog kadlawon. Ila sab gimonitor ang mga tourist spot kay posibleng suruyan kini sa mga pamilya nga manambong sa summit. Nandito, we have monitors together with the different partner agencies involved in this activity. Nandun sa loob, may mga representatives doon. So, may mga monitors, MMDA nandyan, and other monitoring units. Just continue with our vigilance and the conduct of our checkpoints. Nasayran nga full alert ang kapulisan kay di sila gusto nga mahitabo dinhi sa Sugbo ang mahitabo dito sa Thailand.
Mato ni Banyas, di gyud malikayan nga dunay mga daotang elemento nga mopahimo sa kahigayunan mo nga di sila motugot niini. Totoo yan, malayo nga tayo, but that those incidents can happen anywhere. Ang ating mga kapulisan, makita nyo sa lansangan, tuloy-tuloy ang ating pagpapatrolya, especially foot patrols, interaction sa community. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil. Dunay nangabot nga delegado alang sa APEC meetings. Apan dunay uban nga wala man nga base sa ilang gipada nga schedule ngadto sa mga organizers. Nagsunod sa aksyon si Ryan Sorote. Sayo nga nag-atang ang mga sakop sa Highway Patrol Group ug ang mga police escorts sa mga moabot nga delegado sa APEC meetings. Katambayayong nila ang mga security personnel sa Mactan Cebu International Airport pinaagi sa koordinasyon sa mga organizers sa APEC nga nag-atang sab sa mga moabot nga bisita. Duha ka grupo ang miabot kagabi apan sa ikaduha nga batch nga gikan sa Amerika giingong no-show ang mga nalista nga moabot unta kagabi. Inay nga 5, duha lang ka mga delegadong miabot sakay sa Korean Air ug ang usa ini wa pa gyud sa lista. Actually, sa mo yung nadyo sa mo ang manifest kay 5 na jud ka buok, maura na. Okay, si Jennifer, si Miss Jennifer and Miss Susan. Thank you. Thank you, Miss. Hugot ang seguridad alang sa mga bisita kay gawas sa mga sakop sa HPG nga mo convoy kanila, doon na pagyud sila yung mga police escort. Tagsa og team ang mubantay sa matag coaster sa mga delegado paghatod nila sa ilang mga hotel. Mausab kini ang setup sa pagbiyahe nga nila padung sa mga venues sa ilang meetings sa mga dakbayan sa Sugbo, Mandawi ug Lapu-Lapu. Gikan usab sa ubang mariyon ang mga gigamit nga patrol cars ug big bikes sa mga police escorts. Sagol mi tanan pero amon ko ang escort mi, security escort sa kung dana ang delegates among ihatod sa ilang bilit area nga pagkuha o gasa ang conference nila ato na mo ihatod. Namatikdan usab nga nalangay paglusot sa immigration section ang mga dinapit sa APEC kay nasangit og nadungan sila sa kadaghan sa mga turista. Nasayran nga didto sa Ninoy Aquino International Airport dunay mga special lane ang mga delegado sa immigration aron di na sila mahasol. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. Wa pa'y klaro kung kinsa ang moatbang sa Davide magpale karong umaabot nga eleksyon. Giangkon sab sa gobernador nga kuwang pa ang ilang line-up pagka board member. Kini ang hatod ni Ray Pasaporte alang sa aksyon politika sa probinsya. Subling gipahibaw ni Gobernador Junjun Davide ang ilang tandem ni Vice Gobernador Agnes Magpali karong umaabot 2016 elections atol sa State of the Province address kagahapon. Resulta magpapili ta usab kanya si Vice Gov Board magpapili pa usab kaming duha gyapon ang team. Giangkon sa gobernador, kuwang pahinoon ang ilang line-up sa board members sa ubang distrito ug nangita pa sila niini kung si kinsa sama sa tercero distrito ug unang distrito. Of course, katuna na karon papili unless doon na sila plano. But same candidates, same one. Dunay mitumaw nga mga pangan nga posibleng muatbang ni Davide. Sila mao si kanhi GSIS President o General Manager Winston Garcia, ang maguwang ni kanhi Gobernador o karon Kongresista sa Tercero Distrito Gwen Garcia. Matud ni Davide, wa pagyoy klaro si kinsa ang mudagan sa pikas partido. Sanglit daghan ang iyang nahibaw-an nga mudagan. Ako kibaw yun. Daghan man sila, si Winston, si former Governor Garcia, si Lito Osmeña, napay duha, kibaw. Daghan tinggal limianing musalmot. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Gipagawas na sa Mandawi City Police ang hulagway sa gunman o driver nga mipusil patay kay Attorney Amelie Alegre. Padayon nilang gitutukan ang upat ka motibo sa krimen. Nagsunod sa aksyon si Leslie Caminade Vistil.
Kini ang duha ka cartographic sketch sa giingong mamumuno ni Attorney Amelie Aligre ug mga kauban ni atong Huwebes sa gabii ug matud sa mga saksi lahi ang ilang sinultihan. Matud ni MCPO Director Police Senior Superintendent Mariano Natuel Jr. nga aduna nay mga operatives nga nagsubay sa nimutangan sa duha aron ila sab nga mahibaw-an kung kinsa pang ilang mga kauban ug si kinsa ang nagsugo kanila. Yes, as of this time, we are tracking them down no, sa ilang whereabouts. Nawagan ng tata sa publiko no, in case na doon na sila may nibawa nga magmayong-mayong aning mga dagwaya o murag lain ng mga liniukan. So, mga itaog tabang sa public nga isumbong lang nila sa kuanyere sa police stations. At least, yun na nga, you have already an idea of whom to look. Namalihog sab si Natuel sa Provincial Investigation and Detection Management Branch sa pagsusi sa unom ka mga sakop sa robbery group nga nasikop sa Balamban aron masuta kung duna ba sila kalambigitan sa mong insidente. Napaglantawan sab sa pangu sa MCPO nga maayong dunay laing ahensya nga mopahigayon sab og investigasyon aron daghang impormasyon ang makuha. Moto ako gi kwansad ako gi sugo ang taga IDMB na adtuon karon para ma-interrogate sad maybe basin mauna ni sila kuha na they're investigating so mas mayo na siya nga dagan ga investigate anyway we have the same objective to solve the case. Gitutukan nila karon ang duha ka motibo, ang kalambigitan sa bana sa abogada ug ang kanhi empleyado niini. Apan wa sab nila biyae ang lain pang duha ka motibo apan nagdumili sa paghatag og dugang impormasyon. Yes, we have other angles no nga gisubay karon no kaya nga gihatagan namo og kabugaton no. So but we will not yet let us say dissolve or erase the two angles no na previously gisubay nato. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vistil. Gumikan sa nangatagak nga bato og yuta nga nagpasad sa dalan og sa kakuwang sa early warning device, ubay-ubay nga mga motorista ang nadisgrasya sa may dalan Pida Rosario kaganihang kadlawon. Nasundan ang aksyon ni Ryan Sorote. Nagkamuritsing na pango si SPO4 Noel Evangelista, sakop sa Cebu City Mobile Patrol Group, human siya madisgrasya sa Maiskin at Yaco Salam o Pedel Rosario, pasado alauna ganyang kadlawon. Paduuntan niyang ihatod ang iyang anak sa may Cebu Business Park. Hinungdan sa itabo mao kining nagpasad nga yuta o mga dagkong bato sa tunga sa hisgutang mga karsada nga natagak sa miagi nga truck. Gingong di lang ang pulis, mo na disgrasya tungod ni ini. Wa makamatikod ang pulis na nagpasad sa dan tungod sa kangit-ngit sa dapit o kakuwang sa early warning devices. Doon ay usa ka tanod ang nagbantay sa traffic apan wa gihapon kini magsilbi. Ngit-ngit mga inigwa niya, go signal, hawan kayo, ditso rami, ang tanod ko, maanday na yan, ngit-ngit kayo, dawa maglaro ba na yung tanod? Di mo naglaro, gamay kayo plus live? Di maklaro niya yang kung gamay sa tanan. Niya kayo ang kuwan ka na ang guba. Daling gidala sa tambalanan ng pamilyang Evangelista tungod sa kakusog sa pagkalambas sa ilang motor. Mihayag na lang, wag gihapon maklear ang lugar na may resulta sa lainasab ng mga aksidente. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. Gipagamay lang ni Davide ang pasangil sa iyang mga kritiko nga wa siya'y nabuhat sukad sa iyang paglingkod niya atong 2013. Gipasigarbo noon niini ang iyang mga kalampusan ubos sa iyang administrasyon ato sa State of the Province Address kagahapon. Mitambong sa SOPA si Ray Pasaporte. Milanat og 56 minutos ang 19 kapahina nga gipreparang report to the people kun State of the Province Address ni Cebu Governor Junjun Davide. Nakaani kini og 41 ka pakpak gikan sa mga nanambong. By God's grace, your provincial government is blessed this year with awards one after the other.
Sa pagsugod sa iyang report, gipasigarbo niini ang mga nagkadaiyang award nga naangkon sa lalawigan sud sa iyang pamunuan nga naglakip sa Seal of Good Local Governance gikan sa DILG ug uban pa. Kay prioridad sa iyang administrasyon ang panglawas. Iyang gitaho ang pagkuha og regular nga mga medical personnel nga naglangkob sa 77 ka doktor og 180 ka mga nurse niadtong 2013. Karon miabot na og 117 ka mga doktor og 399 ka nurse. Dugang kahimanan sab ang nahatag ngadto sa mga district og provincial hospitals. Makaset up na kita ang dialysis unit sa Provincial Hospital sa Calcar City. Isunod tayo nato ang sa Danao City. Ang atuang district hospital sa Mindanilla, Argao, Oslo, Banian, Marilin, Tuburan, dan Pantayan, Sogod, San Francisco, doon na yung obstetrics and neonatal facility. Matiman na tayo ang mga taling-anak, bago ng anak, o mga bata. Giisgutan sab niini ang Transaxial Highway nga gimugna og giplano ni anhing Vice Gobernador Greg Sanchez. Matud ni Davide, dili pa kini mahinayon sa pagkakaron. Apan iyang gipaniguro nga ipadayon ang mga infrastruktura nga magkonektar sa mga kalungsuran. Ug gani dunay budget niini nga igahin nga moabot og 2 bilyones pesos ubos sa Rural Development Program nga punduhan sa World Bank. In the 2016 national budget for the DPWH, 1.5 billion worth of provincial road projects. These are provincial roads which are vital links or lead to tourist destinations that our provincial engineers office has identified. Nakigtambayayong sab ang probinsya sa 26 ka senior organization ug 16 ka networks ug ubang ahensya sa gobyerno aron hapsay ang pagtinabangay sa higayon nga dunay moabot nga katalagman. Gani dula na sa usa ka libo ang na-orient ug pagbansay-bansay diin apil niini ang mga batan-on, mga sakop sa simbahan, magtutudlo og negosyante. Pinaangin ini magtumbok ng daan kung usang mga lugaran ang peligroso alang sa mga tao kung dunay dino, bagyo, lahing ubang kataragan. Nahatagan sab og igong pagtagad ni Davide ang mga mag-uuma. Gipasigarbo sab niini ang kapulisan sa probinsya sa kampanya batok sa iligal nga drogas. Gani 27 na ka-empleyado ang gitangtang human nagpositibo sa surprise drug test sa Kapitolyo. Ang umaabot sab nga APEC Summit mapuslanon aron makabot ang tinguha nga mapalambo sa ekonomiya ug paghatag og trabaho sa mga Subuanon. Higayon kini nato masukuhanon mga pasundaya ng ato atividad, ang atong pamatigayon, ang atong mga produkto, ang atong kinaiya. Let us work hard and show the best of Cebu. Salamat po sa akong mentor, Mayor Thomas Media. Espesyal nga gipasalamatan sa gobernador si kanhi Mayor Tomas Osmeña. Kinsa nitambong sa supa kay kini ang iyang mentor sa politika. Nanambong ang mga mayor sa kalungsuran og syudad sa probinsya. Lakip na si Mayor Michael Rama nga suod nga higala ni Davide. Para nako sa tanan nga naisgutan, I think naagyod nahimo gyud ang naisgutan ka ganina sa sopa. And of course the tabang sa it was also said a while ago by the governor nga some of the budget are downloaded directly to the LGUs. Umudot tayo ayang pagka na-read sa mga projects. Actually, that's a development project na i-envision sa probinsya. Niya yan direlate niya. Kung niya na-project niya pag-ayo ba na dili dahil nga naghilom-hilom lang si Davide. Kung dili na kasi mga mayong giunahuna niya mga binuhatan na maayon. Alang sa aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Gipagawas na sa COMELEC ang ilang calendar of activities alang sa pinili ay sunod tuig nga mahitabo sa Mayo 9. Nagsunod sa aksyon si Jinky Rosit. Niadtong Agosto 18, gipagawas sa Commission on Election ang Resolution number 9981 nga formal nga nagpahibaw sa calendar of activities alang sa eleksyon karong Mayo 9 tuig 2016. Ang filing sa Certificate of Candidacy alang sa tanang posisyon magsugod na sa Oktubre 12 ngadto sa 16. Nining higayuna, temporaryong isuspenso ang pagparehistro sa mga botante. Mubalik kini pagkapetsa 17 hangtod 31 din mauna ang katapusang adlaw sa pagparehistro.
Sa Enero 10, sunod tuig, magsugod ang election period nga mula nat hangtod Hunyo 8. Niining higayon na sab, ipatuman ang election gun ban. Sa Pebrero 9, magsugod ang campaign period sa mga kandidato nga magpapili pagka-presidente, vice-presidente, senador ug party list. Samtang sa Marso 25 sab, ang campaign period sa magpapili pagka-congressman, gobernador, mayor hangtod na sa pagkakonsihal. Sa Mayo 9, 2016, mao na ang adlaw sa piniliay, din mokabat sa 18,069 ang kinatibukang ihap sa mga bakanteng posisyon nga angay lingkuran. That's exactly the reason nga earlier ang filing sa COC for automated elections to give way for enough time to print the ballots. Sa di pang eleksyon, malauman ng COMELEC na posibleng mahimo ng balaod ang pagmugna og ikapitong distrito sa lalawigan sa Sugbo. Kung pirma na lang ang kuwang, walay problema kay kanang you redistrict or you allocate elective districts, it does not need a plebiscite. Diretso na siya once pirmado by the President. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit. Mipasalig ang kapitan sa barangay Huklapan, Talisay City nga nilihoko nila ang footbridge sa ilang lugar nga gireklamo sa mga residente. Matud nini nga wa nila katulgi ang maong problema gani nangita sila og daghang paagi aron mapadali ang maong suliran. Kini ang giaksyonan ni Ray Pasaporte. Pasado alas 6 ganihang buntag, among naabtan kining mga tinun-an nga nagsubay ining footbridge aron mo eskwela sa Haklupan Elementary School. Dunay giagak sa ilang mga inahan sa kahadlok nga mahugon niya ang ilang mga anak. Good matiwas, ingon aning sitwasyon na delikado gyud kay sa mga bata gian. Dunay uban nga nangagi sa sapa tungod sa kahadlok. Apan panahon nga magbaha, mapugo sila pag-agi sa footbridge. Duna untay laing footbridge nga nahimutang sa sitio Manggilamon, apan peligro gihapon. Usa sa mga miangkon nga hadlukan moagi ining footbridge, si Helen. Kinsa miingon nga di mahimo nga wa ang iyang bana, nga mao'y moaga kaniya samtang nagpiyong ang iyang mata kay kabuhion siya. Paningkamutan unta ba nga mahuman gid unta mo ni amo gyung hangyo ba nga mahuman gid unta kay kuyaw kay sa mga bata sir oy magtukmod-tukmod uloy. Matod sa mga residente, ilan ang gipadangat sa barangay officials ang maong kabalaka, apan hangtod sa pagkutlo ning balita, wa sila'y nakit ang aksyon. Ilang nasayran nga nihatag og budget si Kongresista Samsam Golyas. Kanus apaman tiwason ang pagtrabaho nining maong footbridge. Mao kini ang gipabuhagay sa mga residente dinhi sa sitio Tabuk Sapa nga huwaton pa ba kung dunay madisgrasya nga kinabuhi. Una pa kini tiwason sa pagpatrabaho. Matod ni Haklupan Barangay Captain Joel Orbiso nga wa pahingpit na human ang footbridge ug anaa pa kini sa phase 1. Gani wa pa kini paagi hinungdan nga giabungan sa kontraktor ug putaw apan giingong gipangguba sa mga tao. Matod sa kapitan, ang gihatag nga budget ni Kongresista Samsam alang sa phase 2 apan di gihapon paigo. Mao nga sila sa barangay naning kamot nga makakita og budget aron mapatrabaho nila sunod semana bisan og temporaryo apan lig-on. Gihatagan sab sila og 50,000 pesos sa MCWD. Giguba sa mga tao. Nga ilaging gipugos og pag-agi bisan sa kadelikado labi na gyud magbaha. So, dugay na ng sitwasyon na. So laktod na pagka-istorya, dili unta pa din ang pag-agihan. Dili pa ginapagihan, pero ibaw ka naman yung sa Pilipino usahay, kahi maging usahay. Gusto direkta. Gusto lang direkta bang agianan, labi nagig magbaha niya. Just didugis lang matabo, na sila mga importante. Mo tong giguba. So pagkitabo ana, pagkaibawan mo barangay, amo pa ginagibalikan. Amo pa ginagibalikan. Pero di magit papugong, mo tong nakadesisyon ang council, magsisyon na mo nga nangita na sa may budget nga ika-temporary lang yun. Gipasalig sa kapitan nga sa sunod semana, mamalit na sila og materyales og suddandayon ang trabaho aron dunay kagunitan ang mga tao inig-agi sa footbridge. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Gibutyag ni Naga City Mayor Valdemar Chong nga nagtigom ang ilang grupo nga gipanguluhan ni kanhi Kongresista Eduardo Gulyas niadtong Domingo sa gabi uban si Governor Junjun Davide diin ilang gisgutan ang natad sa politika sa unang distrito sa lalawigan.
Subay sa kini sa pagtumaw nga mudagan pagkakongresista sa unang distrito si San Fernando Mayor Antonio Canoy ubo sa Liberal Party. Nasairan nga una nang inipadayag si kongresista Samsam Guyas nga mutapon siya sa Liberal Party ug mahimong district chairman sa LP. Gingong si Davide makigistorya kang Mayor Canoy. Matod ni Chong, igura silang musunod kung unsay makabot nga desisyon sa LP Standard Bearer Mar Rojas. Di uyon si Chong nga ideklarar nga zona libre ang First District kay basin og mapildi hinuon si Rojas ug Davide ug wa nay moangkon nga sadan human sa election. I think being the district chairman, if matuman nga si Samsam Oy murag district chairman of the group of Liberal, then siya say magpili kung kinsay iyang mayor. Kay kung si Samsam will be adopted by the Liberal, wa man say personality kung siya ra kami di ay. Gawa sa mga pulis nga gipakatap sa nagkadaiyang dapit sa Metro Cebu aron mobantay sa peace and order alang sa APEC Summit, gipakatap na sab sa Cebu Organizing Committee ang mga student volunteers sa mga venues nga motabang sa ipahigayong meetings. Gisundan ang aksyon ni Jinky Rusit. Nunot sa pagbukas sa APEC ministerial meetings nga magsugod karong Sabado, gipakatap na sab sa nagkalain-laing venues ang 300 ka mga volunteers nga gilangkuban sa mga tinunan gikan sa nagkalain-laing universidad sa Subo, lakip na ini ang mga fresh graduates. Ang deployment na to per hotel, depende sa ilang assignment sa all the registration will be assigned at the Radisson. Mga transportation committee, food and beverage committee will be at the respective hotel sa 4 conference venues. Tungod sa napanglantawan nga ihap sa mga delegado nga motambong sa senior officials meeting nga moabot og 3,500, 24 oras na ang operation sa mga gi-assign sa airport. Ang mga volunteers kinahanglan sab nga mag-star sa mga operation centers aron daling maka-assist sa panginahanglan sa mga bisita. Actually, naagid sila specific nga job in the airport. Wa mo gud mi moapil gid sa ilahang briefing ato sa committee, but na-structurean agad to with the National Organizing Committee sa airport operations. Gilauman nga sa pagsugod sa mga meetings, mas mulambo pa unya ang natad sa ekonomiya sa Sugbo, pinaagi sa pagsabwag sa mayong experience nga nasinati sa mga APEC delegates. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rossi. Mokadto ang tunga sa oras nga pagbalita sa Aksyon Bisaya. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon o konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid, kay di lang kutob sa balita, aksyon!